Hugot nga nagpatuman ng mga protocols ang kapulisan sa paghandom sa mga minatay sa pagsiguro sa luwas ug hapsay ang mga tawo nga mobisita sa ilang mga minatay. Adunay mga pulis nga gideploy sa Golden Valley Memorial Park, Florence Memorial Park ug Nabunturan Public Cemetery. Nang hinaot ang kapulisan sa hugot nga kooperasyon para sa kalampusan sa selebrasyon. Nagpahinomdom ang mga pulis nga gidili ang pagdala og gamit pang sugal, ilimnong makahubog ug mga bladed weapon. Nagbuntar og checkpoint ang kapulisan sa Hagonoy Municipal Police Station sa highway sa barangay Mahayahay, Davao del Sur. Kay dinhi moagi ang mga tawo nga mobisita sa mga minatay. Paagi sab kini aron dili makaporma ang tawo nga adunay daotang intensyon. Alas 9:05 pa lang sa buntag All Saints Day. Nagpatuman na og red teaming inspection ang mga personal sa Kapalong Municipal Police Station sa Kapalong Public Terminal. Buot sa mga pulis nga luwas ang biyahe sa mga tawo. Gimando sa PNP Provincial Office sa Davao de Oro ang pagbuntar og Police Assistance Desk sa tanang sementeryo sa 11 ka mga munisipalidad. Aron adunay maduulan ang mga tawo nga mangayo og assistance sa mga pulis, kauban ang mga personal sa LGU, MDRRMO, BFP, AFP ug uban pang mga volunteer organizations. Sa Davao City, hugot sad ang pagpatuman sa mga protocols sa Davao City Police sa mga lain-laing sementeryo ug terminal sa syudad. Nagpahigayon og ocular inspection ng PRO 11 sa pagpangunan ni Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete kauban si DCPO Director Police Colonel Hansel Marantan sa Davao City Overland Transport Terminal ug sa mga sementeryo. Tumong niini nga ma-inspeksyon ug mas siguro ang kaandam sa kapulisan ingon man sa epektibong pagpatuman sa mga rules and regulations alang sa malinawon nga pag-obserba sa kalag-kalag. Hangyo sab niini sa mga Davaoenyo nga sundo ng mga guidelines ug protocols nga gipatuman aron mas luwas ug hapsay ang pagselebrar sa undas. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!